Ah, picture naman ni. Ato Brad. Ato. Picture naman din. Okay ra ka. Okay ra ka. Okay. Kita first customer. Yan dali, may kalaban. Dali. May kalaban. Ito sa cable car. Kanisi, so welcome to Kamsa Bros. Welcome to Kamsa Bros. Dito na tayo ngayon sa Kamsa Bros. Gwapo kay ka, Derby. Mura. Ay, iskot. Dili man ko tag-as og video. Cable car. Cable gyud. Doggy. Shh, dog. Shh, ayaw po ko talikdi. Dog. Sige, larga na mo. Ala. Sige lang, ma. Ma. Oh, tama na. Tara na. Dali na ta. Sige. Oh. Dam. Hello, ina din. Oy. Salamat. Salamat po. Ana lang. Lindot kay kuha niya sa kuha. Palabot sinani ba? Kanang ana lang god Brad. Ana. Inasam yung picture pati may pagkabalsan eh. Oh. Ano may oras? Pagkabalsan yung picture. Dala yung cellphone te. Wala mo na yung cellphone te. I-risk ko. Dili. Ang kanang kabayo for rent. Horse for rent. Dito sa Kamsa Bros. Maliit na yung kabayo. Dili. Viernes, Sabado, Domingo. Ha? Dili po, Sabado, Domingo, Lunes.
Doon sa gabi, mga Apo, bali, pundo na po sila na. Or plano sa location. Then sabi, sugod na sila. Uy, ako'y na-picture ano. Ano ka siya matulog? Mura siya Lokal o. dyan, no? Oo, lokal. Mura siya o. England. Hala, nindutaan na, uy. Sana all. Wala tayong ana, sis Jane. Sunod na lang. Nindot man makuha sila. Hala, kanindot ba? Uy, nindutaan na, uy. Brad, sana yung tayong ana, oh. Wag, klaro akong picture. Pangit kayo. Tingnan mo, kunin mo dito kung gusto. Ah, Picture. sunod naman po ka. Sis Joan. Tara ang buta po. Asaman ka ng video, sis Joan. Wala na. Kapal na pa, kapal na ka. Bundong lang ta. Uy, asara. Alam, may bebe. Dito. Gawa na giluto, tulog kabuk. Tulog kabuk ka rin. Pinsa kay buti. Sige lang. Itong isa dito. Nga naksis pa, wala picture ba? One. Isa pa. Sige lang ah. Okay. Kuan lagi mo ha. Wait. Anong to? Wala. So guys, nandito tayo ngayon sa Kapatagan. Yeah. Ito mali, tutubay to. One by one. Ay, di. Seryoso ka? Bayos kayo ka ba? Sige. Bayos ka yung picture. Ngano kaya wani mo dalaha ang kamera? Ay, ang kamera day nato, Kurt. Ang kamera day nato. Tay kamera gyud. Ang Ako na bantanan. Bye-bye. Nasa kuan lang ka tong kuan dito bisa item ma. Ikot sa TV. Hala, nindot uy. Nindot. Hala.
Lukon. Katong Maria Labo. Banda. Maria Labo. Wala, dyan. Nasa Maria Labo sa likod. Joan, selfie stick ka? Dili lang. Wala na ang video. Iabot ang gati. Ayaw, idilit. Paano pa to? Pinipindot man to. Ako na nakita. Tumay to. Oh, gani na. Kaya nga kung gisiguro ang Mount Apo. Uy, gaan naman ni Bugot. Kaya siguro ang matapos. Matapon na nga to. Katong para yan si Jo. Picture ka naman kung berbenji. Nga berbalinti. Ito nga lagi. Puro sa ulo. Ginagayan. Dawan tayo lang. Bago mo ka ng view. Mo pa day pa to ni man to. Dapat ito sa pagkintara sa picture. Wapo day ning dili planuhon no. Okay, makaadto. Makaadto. Pero kana ang plano na di jud makaadto. Ha?